itlog. Kaudas na ko og gamay. Ba is in the house again, and ang director sa Security TV nako siya istorya nga anak mo na mato na pamitawon kay pamata ra man ta tigtal hour man kita, so ato continuation sige mo na roll. Disclaimer sa mga manglantaw, what's your own race. Ako ba ina ko English? Wag ka na mag-English. Kana mo na to nag-content ko. Asa mo? Istorya ni siya sa Last Supper. Wow. Sa Last Supper. Supper? Oh, nakabukan man ang Last Supper. Oh. Asa? Muna katong nay Dosi ka bukog eh. Dosi na. Og isa ka Ginoo. Si Kristo. Oh. Dito para lait-laitin ha. Handa mo ha. Diri si tanan. Tanan sila na lamisa, di ba? Oh, lamisa. Supper. Nay nagpagama, sculpture ba orang ukit, gapa-ukit. Gapagama siya. Pag kumana to, nagama na daw niya. Iyang bayaran na unta. Paglantaw niya hatong lasapil nga frame. Frame lang tawag ano. Lantaw niya, ano man ni boss? Abot mag-15. Di ba 3 sila tanan kabok biya sa lamisa? Kaya kano, ingon tong gaokit, katong duha kabok ni kape. Gakitir daw to. Kapili ay. Kapapili. Gakit. Hoy! Nabunga nyo! Tahiin nyo! Gakiter. Sa langit. So, buwan tao. So, nangaon sila. Nangaon. Di ba ang nasa lamisa ato sa naatupad? Pagkaon o kilimnon. Di ba na ito? Nagkaon sila. Ang ilang kapustules? 12 kapustules. Kristo. Kaon sila. Kaon nila. Tapos kaon sila. Pag na may ilimnon sa mga wine. Inom sila. Adugay nilag inom. Dingan man si Kristo nga. Sa mga apostoles na ako, na ay traidor. Nga na siya, pag na ay traidor, lingi siya ang Judas. Sample, Judas na eh. Alas man ang bunga nga mo. Ben. Das ben. Na ay traidor. Lingi dito sa Judas. Lingi ni Judas. Kaya ko si Judas, pag lingi niya. Samtang gainom sila, kayo mo nagkaon, lingi si Judas. Maulagge. Nangalahi na na inyong istorya kay nakainom-inom na mo. Bunga nga nyo! Buhay nyo at turog, magpaturog kayo! Minus 10. Minus 10. Oh, siya katawa seryoso. Seryoso. Sabay lang. Manalipod ako ana. Oh, continue. Ito yung istorya. Padayon to? Padayon? Padayon. Padayon. Pero, ingon si Kristo nga, ipakalat ako mga pulong. Gignan niya mga pulis. Ay, pulis. Pulis. Pulis niya. Stop! Look and listen! Ubing pa pulis. Pero, ipakalat ko na to mga istorya niya. So, ito, galakaw sila. Di ba sa una, layo ka ng lugar niya, wala sikyanan. Baklay. Baklay na sila, lakaw. Karon, ingon si Kristo. Pagpunit mo bato, gingnan niya itong mga apostoles. Itong mga ubang apostoles, anak-anak ang bato, sakto ra. Kaudas, yung si Judas, saan po ng bato na di mo? Nadaot mo siya ni si Kristo, di, gamakuha siya, gamay kayong bato kay arong gaan na kay pagdala, paglakaw. Paglakaw sila, layo kayo. Paglakaw, haway kay gikapoy, ipagawas yung bato. Katong bato nila, ihimong pa ni Kristo. Ya ka Judas gamay kayo. Gansi si Judas gamay. Gusto mo saksakin ko nga lang mo, ha? Minus point. 30 na gihat. Parang may naamoy ako hindi maganda. Minus points Judas. Ikaw ra ko ganarate. Oh, kaneret. So, Mo to. Nagansi si Judas gamay ang bato. Dahil siya naglakaw. Layo pa yung lakon. Ingon si Kristo. Pagkuha mo tagura nga bato.
tagurha naman po nga bato. Oh, ito na sakto? Kapira naman yan. Ay, ni, kundi ay, naingon tayo, pagkuha mong bato, unya pala itong tagurha. Yes, Kristo, pagkuha mong bato, usa ka buok na po. Ang ubang apostoles ni kuha, kakahudas, dako kay, gamay gusto yung nakuha ito una. Kasi mo pa na po. Kaya sila alakaw, layo kayong gilakaw. Pag-abot, paway sila. Karon, yun si Kristo. Ibanto ninyo ng bato. Kung kisay kinadoulan mo, oy, traidor sa kuha, yun si Kristo. Itong apostoles, ibanto may layo kayo. Kahudas, dako kayo. Huwag ka na lang tungod na hulong. Barinig kita sa mukha eh. Ay, na bagi mo unog panto yung dalang batong dakaw. Toto, minus 10 si Judas. Ano naman si Judas? Si Judas, oh. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Karon, padayon na po sa kuwan. Ningon si Kristo, pagkuha mo duha ka bato, dire na. Duha ka bato na ipakuha. Ningon si Kristo. Pagkuha mo duha ka bato. Ang mga apostoles gakuha mo, saktor gyapon do mga apostoles. Si Judas para ino siyang wise. Kuha siya duha ka bato, usa ka dako, usa ka gamay. Eh basin og gimuog pan, og gimuon og bato nga ibalanto ba. Ilagaw sila. Malayo kayo lagaw. Karon, ayun si Kristo, mga isog ta. Natay bayag. Wala pa man na sila bayag. Aron, dam ano na kog bayag. Katong duha ka bato, game mong itlog. Kaudas na ko, o gamay. Sabi mo sa akin to, ayoko makita ito, maita ulo ko. Minus. Ngayon lang din kasi Simon sa langit. Story mo Judas. Hey, that's all. That's all. Di ka na pag-umusta kay Glano. Tamo tayo director sa Secure TV nga mga joker kay ba. So subscribe nila Secure TV and sa lahapod Secure TV Mamamarang. Please do subscribe po sa akong YouTube channel. Mura to and thank you. Bye-bye.